lang to ni. Naot na nataglangsang. Ay kito martilyo, martilyo. Oo, gidoble niyo mo Ay paglangsang. pag kuha to martilyo dito. Oh, nara. Ni. Mangitas ako. Martilyo ba kay? Martilyo lang sang. Unsa may gidugtog tugtog na maguba na ba? Takong na ako ba? Ay gitaro. O tanaw naghiwi na. Matay pre, sudlon ba man to ilaha pre? Gusto ko ilaha oh. Boss. Palihog lang og tanaw-tanaw ni motor nako. Bili na mo. Boss, pwede na mo ibili ning motor diri kadali. Kay nami adton sa tabok ba? Sudlon bitaw mo ha. Sige boss, bilhin na dai, padaptin lang, sini mo agi sakyanan ba, padaptin lang dia. Kami lang bahala na. Tatanaw lang muna, tantang panday mi diri. Wa may makawat diri. Bitay mang ilabot diri. Do, atras dito kon ba? Yung korag dito. Dali lang. Ta. Boss, palihog lang magtanan ng motor na mo. Wala problema na. Sige, sige. Safety na diri. Kana. Dong, tanaw-tanawan yung motor ba sing mawala na kita kusingin lang dia. Ay, sige. Ay martilyo, bay martilyo. Langsang. Pupilit lagi na. Sa pagpit ang lang sang. Tatanaw ang motor dia rin. Surot man ko mong langsang. Kawato ng motor dia, wata ka balog, kita mo kusingin lang. Ay na lang, wala langsang. Ha? Saon mo ko ni pag-uli sa mua oy. Takas sa bay ko sprisuhan basig naapsan ko diri ros kapulisan. Sa maning lugaran ani oy. Dah, uy, nice susi. Kini. Abot yung ko. Oh no! Patay sa tagiyan ni ron kita bay gipabantay ato. Kamo ano mo tanawa? Re di bagiin natin nga bantay ito. Ang partitan na ako diri oh. Ako sira kog bat panday. Kumabot ang tagiyan ron patay ta tuntuluron. San tulo po singilan. Tay ni meron. Ala tumutura ito asan to ban panay to. Tagay Tagay ta ka sa una. Pre, salamat sa pagbantay sa motor pre ha. Asa mo to diri pre? Okay, mong motor ba na nagsakay ito gay na. Gidrive niya man kay truck pasutoy man. Gigukod na mo wala man absent. Sorry to kay pre. Pagtarong pre ba, basi gitaguan nyo, nilman rin na mo to. Pagtarong mo ba, kahit dun saan yung pagulit ni Karon. Ang motor pre gidagit yo, dumi kay la tuntawana, bot kita tuntawana. Naka-orange nito siya pre. Digid mahin mo ni. Asa mo motor, asa mo motor. Wala ko kabalo ba kung asa yung gibantay na yung motor mo dire. Ay, ara mo ha. Asa magid ni? Sala na ninyo kay gibilin-bilin niyo na sa mua. Di bitaw mo ilado dire man. Bilbilin niyo pataka dire. Boss, na naman lihog rami sa inyo ha boss, nga pabantay ng motor nga nung nawala man karon. Pre, tarong ba? Pre, pre, pre. Pre. Boy, sama na. Oh.